ha? Mangyari nawa. Nga pagkahuman, mag-share ka kanang naay sakit, please type amen. So mangyari nawa, ha? Gusto ka magkasakit pug ka? Nasus! Ako ba, nagkonsumisyon na gyud ko sa inyo ha. Daghan na kay ko gipanghimo hantud karon single gihapon mo. Ako okay raman sa kuha pero kamo lang ba nagkonsumisyon na gyud ko. Unta pag maningkamot ko, maningkamot sad mo Ginoo ko. Ako na nasig paningkamot, ya kamo gahigda ra siguro mo galingkod. Ay nako, kanina ako himuon ha. Paminaw. Hatagan ta mog tips para pansinon mo sa inyong crush na. Pinakauna, no, ma'am sir, ang inyong mga bio sa Facebook, tarunga, intawon. Ayaw mo pagbutang og works at idi sa puso mo or work at Krusty Krab or loading 100% swag. Ano sa mo? Ha? Tagpila ang kinsinas din na sa Krusty Krab, ma'ams. Noong ko, dako kay na nga turn off sa to ang mga crush. Ay mo pagbutang ing ana ha. Ay ko ninyo hiblara ha. Ikaduha, ug mag-post gani si crush sa iyahang Facebook ug picture niya, ug mag-status gani siya, ikalma ang pepe, ma'ams. Ayaw dayon pag likes, ayaw din pag comment kay di jud na niya mapansin. Kalma ang pepe, no? Relax. Paabuta og mga 4 to 6 hours or kung gusto jud ka nga kana ikaw lang gyud mapansin niya, paabotag mga 2 to 3 days kana kay ikaw ra jud mo tatak dito siyang notification nga ay gilike niya ako ang post. Oh, di ba? Mapansin ka. Ingana ba? Tapos ug dili pa gyud na mo talab, ha. Buhatan ni ikatulo. Moms, i-flood likes na gyud na siya. No? Gikan atong nagsugod siya pagsulod sa Facebook ato gikan sugod ato i-like to tanan niya mga status dito hantud karon syarog di pa ka mapansin ana Ginoo ko pagpaningkamot na. Tip number 4, ayaw pag-comment o ayaw pag-comment dito sa iyahang picture nga nakahukas siya, ma'ams, no? Kay maalaan ka nagpokpok. So, kalma lang, no? Kalma. Skip lang to. Relax. Mapansin na lali ka ni crush. Ikalima. Dili ta nang makita nimo sa Facebook, moms, imong i-share, no? No? Ginoo ko. Ma-turn off gid ang mga crush nato ana pag mag-share ka og mga post nga please type amen. Ha? Unsa daay? Kasabot ka usay meaning anang amen? Ha? Mangyari nawa. Kaya pagkahuman, mag-share ka kanang naay sakit, please type amen. So mangyari nawa, ha? Gusto ka magkasakit pug ka? Nasus! Bugo. Ikaunom, moms, pag mag-post ka og imuhang selfie, Ginoo ko, ha? Kalmaha ang filter, moms. Ayaw palabiin, Ginoo ko. Ayaw pud nang mura nakagkuhaon sa Ginoo sa kahayag. Kana mura na lang ganig sunlight ang naa sa picture, ha? Kalma. Dapat ko'y nakita sa Facebook, nag-selfie, grabing filter, ang sampurado na himuglugaw. Sa daay, kalma ang filter. Maala ang tagpangit anak kung dagan kita gamitong filter. Ika-7, kung classmate nimo si crush, okay kayo kay classmate kay nimo. Kung bright ka, mas lamang kay mapasundog nimo siya, so pwede pa, napay pag-asa. Pero bugo ka, pinakauna nimong buhaton, pangamigo og bright, para naamoy source sa tanang answer, no? Para makapasundog ka niya. Gamitang utok! Ginoo ko. Ika-8, moms, dili ta ng problema sa kinabuhi, moms. Imuhang ibutang si imuhang Facebook. Kay ma-turn off si crush ana. Abi pa lang maalaala na ng iyahang Facebook. Kalma, moms, kalma. Huwag na ay problema. Solusyon ni. Dili ibutang sa Facebook tanan. No? Kaya di jud ka pansinon anak ni crush. Mingon na siya, ay basig magkauyab ko ni, daghan kay ni problema ni bayhana ni, madamay-damay ko. Oh. So wala na pag-asa.
sunod nga tip, kung silingan ra si crush, mas okay, mas arang-arang, ha? Himo din kag mga moves nimo nga mapansin ka niya, okay? Kung naa sila yung wifi, arang-arang, ato ka sa ila ko silingan, che, kanang, pwede ko mga pa-search yung wifi kay, himo ka project, anak, pa-cute ba ka para mapansin ka sa imuhang crush? Dili magkuha niya, ma'am, pagwapa po, ginoo ko. Pulbos, Baby Johnson, anak lang good. Tapos, ay napag, pek short, ginoo ko. So, ano lang, pagwapa lang, pulbos, anak. Tapos, che, kanang, pwede ko mag-hire siya, pa-short siya. Anak, ang anak, ma'am, siya mura naging padulog kapatol. Anak, ha? Ang ana lang mga tips nga buhaton ninyo para pansinon mo sa inyong crush. Ako, ay ko ninyo glabda-labda kay daghang po kong problema, ha? Ako, sige na lang kong tabang sa inyo, ha? Paminaw, ha? Paminaw, buhata. Na.